Padayon karong gibantayan ang low pressure area nga naasod sa Philippine Area of Responsibility. Nabantayan sa pag-asa ang LPA sa gilayon nga 575 kilometers sa sidlakang bahin sa Davao City. Ubos hinuon ang kahigayunan sa LPA nga mamahimong bagyo. Subay kini sa wind forecast sa Metro Weather. Liyon niini mabatyagan ang epekto sa LPA sa pipila ka bahin sa Kabisayan ug Mindanao. Padayon usab ang nasinating hanging amihan sa Luzon ug Kabisayan. Mamahimong balurod usab ug makuyaw alang sa gagmayng mga sakayan sa kadagatan nga magpalawd sa Kalayaan Islands, Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora ug sa kabaybayunan sa Quezon, Bicol Region ug sa Northern ug Eastern Samar. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, gipaabot nga masinati ang pag-uwan-uwan sa Caraga ug Davao Region. Uwanon usab ang pipila ka bahin sa Northern Mindanao, Soc-Sargen, Cagayan Valley, Cordillera, Southern Luzon ug Kabisayan.